Investigasyon sa anomalya sulod sa Chinese consulate. Ang gitahuan nga motibo sa pagpamusil sa mga opisyal niini. Usa ang patay, 12 ang angol sa pagkabangga sa multicab sa usa ka truck sa Naga Uling Road. Naugan ni Gobernador Junjun Davide, apektado tungod sa iyang gihimong pag-endorse sa mga kaatbang sa ilang partido. Military apil nga mugukod sa mga goons nga gamiton sa mga politiko karong eleksyon. Ngayong hapon, Sugbo, Kabisayan, ang pag-imbestigar sa mga anomalya sulod sa consular office sa China. Sa Sugbo ang posibleng hinungdan sa pagpamusil sa mga consular officials. Kini ang giaksyonan ni Ryan Sorote. Kung sa dinto iga-check may balhin sila diri. Sayang nga gibisita sa News 5 ang buhatan sa Chinese consulate dinhi sa Sugbo sa Cebu Business Park. Wa na makasud ang news team human gibabagan sa security sa Loretta Tower 1. Matod sa security chief sa building, wa na gipasaka sa second floor sukad nga nahitabo ang pagpamusil sa tulo ka mga Chinese national nga nag-opisina sa consulate office. Nasayran nga ang pagpasira sa consulate office sa Sugbo mando sa buhatan sa Chinese ambassador sa kauluhan. Nahulog ni direct orders nagapos pagkahitabo. Pagkaputin mga SWAT order na sila wala na kayo. Ang involved mo sila tanan lagi sa mga taga Moromo naguna sila. Bugtong ang security guard sa consulate ang nahibilin sa buhatan. Sukad nga gisud kini sa Cebu City Police kagahapon, din ilang nasikop ang mag-asawang mga suspect nga silang Li Qiangyang o Go Jing. Anaa pa sa tambalanan ang Consul General nga si Song Ronghua, giulagway sa magpapatigayon og kanhi presidente sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry Philip Tan nga maayo og professional si Consul General Ronghua. Di pa lang dugay na himamat ni Tan si Ronghua sa usa ka dinner nga gihost sa Chinese consulate, diin siya formal nga gipaila-ila sa mga Subuanon. I admired him because he can speak fluent English. Yeah, he even praised the Filipinos and the relationship between China and kita, mga Pilipino. Nabalaka si Tan o ang Chinese community sa Sugbo sa posibleng epekto ini sa relasyon sa Pilipinas ug China. Nahawasan lang siya human migawas ang taho nga internal ang motibo. Sa report sa Sunstar Daily, miingon si Tan nga gipaimbestigar sa bagong Consul General ang giingong mga anomalya sa consulate nga kanhi giduma sa suspect. Gipangutana sa News 5 ug balik sa Tan, apan wa na kini direkta nga mitubag kabahin sa investigasyon sa consulate office. But ako like clarify sir, sa base nga sa mga it's an international issue. It's an internal issue. So far as the news has been circulating and the official stand, meaning that the one that perpetrated this situation is also within their own internal. Ana sa Cosmopolitan Funeral Home sa Barangay Lahog ang pateng lawas sa duha ka mga Chinese consulate officials. Matud sa punerarya, wala pa maimbalsa mo ang pateng lawas sa duha ka mga Chinese nationals nga gipatay raw sab sa ilang mga kauban. Apan sa pagkakaron, dinhi ipahimuta mga pateng lawas sa mga biktima pagkahuman nilang imbalsamar. Apan sa pagkakaron, wala pa desisyon ang Chinese consulate. Bugtong ang mga pulis ug mga opisyal sa consulate sa China ang mibisita sa punerarya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Susihon pa kung nalakip sa immunity ang kanhi Consul General sa China nga suspect sa pagpamusil sa mga consular official sa China. Ang kapulisan ug NBI naghuwat og kamanduan kung hangtod unsa lang ang ilang mahimo sa investigasyon ug posibleng pagpasaka og kaso. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. Gitahasan na silang kadagkuan ng NBI sa Kabisayan sa pag-imbestigar sa nahitabo nga pagpamusil sa mga consular offices sa China sulod sa usa ka restaurant sa Sugbo. Matud ni Attorney Ricardo Diaz, ang mando nagikan mismo sa uluhang buhatan sa NBI ug sa Department of Justice. We are coordinating with our counterparts from the Philippine National Police, who has primary jurisdiction on the matter, being the first ones to arrive at the place of the incident yesterday.
Susihon pa kung nalakip sa diplomatic immunity ang kanhi Consul General nga si Lee Qingling nga mi-retire na sa katungdanan. Gidakop siya uban siyang asawa nga si Go Jing kinsa nagtrabaho sa consular office. Posible nga kutubra sa investigasyon ng NBI ug dili makapasaka sa kaso kung nalakip pa ang retired Consul General sa China sa immunity. But we can, of course, do arrest. We can do investigation. And the only thing that we can do is to file charges in court. Nagpaabot pa ang NBI ug kapulisan gikan sa ilang mga labaw kung asa ra kutob sila makalihok sa kaso. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jing Kirosit, News 5. Managtiayon nga sospek sa pagpamusil sa mga opisyal sa Chinese consulate sa Sugbo, itugyan sa kapulisan ngadto sa Department of Foreign Affairs. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. We have na kami coordination now with the DFA. The Chinese embassy has communicated with them. Tungod kay mga consular officials ang nalambigit sa krimen, mag-agad ang kapulisan sa Department of Foreign Affairs kung unsay ilang mahimo nga pag-imbestigar sa kaso. Kagahapon sa hapon, gipusil sa kanhi Chinese Consul Lee Qingliang ang bagong Chinese Consul nga si Song Ronghua ug naangol. Napatay niini ang Deputy Consulate Officer nga si San Shan ug ang babae nga Finance Officer nga si Hoi Lee. Gidakop ang suspect nga si Lee Qingliang ug ang iyang asawa nga nagtrabaho sa consulate office nga si Go Jing. Mga consulate officials nagsaulog sa birthday sa ilang kauban dito sa Lighthouse Restaurant sa General Maximum Avenue dihang nahitabo ang pagpamusil nga nakuha sa CCTV camera sa restaurant. Matud ni Banyas, kinahanglan mo review sa protocol kung unsay angay buhaton sa mga krimen nga naglambigit og mga diplomat. The provisions of which are stated in those bilateral agreements, and the PNP is also observing those protocols as guided by the Department of Foreign Affairs. Ang mahipos nga kasayuran sa kapulisan, itugyan nila ngadto sa mga opisyal sa consulate sa China. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Lipabot sa iyang pasubo si Vice Gobernador Agnes Magpale sa nitabo sa Cebu Consul General nga si Song Ronghua kinsa giulagway niya nga usa ka higala. Gipakita pa ni Magpale ang hulagway nila ni Chinese Consul Song Ronghua nga nagsayaw sila niadtong September 27 atol sa 66th founding anniversary sa People's Republic of China. Matud ni Magpale ang naitabo sa mga Chinese consular officers dinhi dili makaapekto sa imahe sa lalawigan. Apan iyang gikwestiyon ang seguridad nga gipatuman sa maong restaurant. Nang hinaot hinuon si Magpale nga unta masettle ra ang problema sud sa Chinese consulate. Our security ba na bago-ran diri ang APEC, this involves high kuan ba mga Multicab na bangga sa usa ka truck didto sa Barangay Lutak, Dakbayan sa Naga. Kini giaksyonan ni Leslie Caminari Vistil. Nadisgrasya kining duha ka pamilya nga gikan mitambong ug gasal sa lungsod sa Asturias. Paingon na unta sila nga mauli sa poblasyon Pardo, Dakbayan sa Sugbo. Di na maitsura kining multicab nga gisakyan sa 13 ka tawo nga naglakip sa mga bata. Sa amateur video nga kuha ni Jelmart Ubas, nagbuyod na sa karsada kining usa ka lalaki nga nailan sa ngalang Carlo Jose Canque nga gihulagway dead on the spot. Matud sa sakay sa boom truck nga si Joselito Aros nga kusog kayong nagpadagan ang multicab ug pag-abot nila sa may kurbadahong bahin dinhi sa proper Lutak Dakbayan sa Naga, wa na makontrolar sa driver ang multicab o gibangga sa kilid nga bahin sa boom truck. Ang kaninang ang katong multicab kusog kay dagan. Pag dai nagkurbada, wa man sa kabawi, wa man sa ka kurba yung bayo. Dai kanina nakakuan sa nakabawi sa nakakuan sa kuan di mano. Gidumbol na lang gid ang kuan kanina ang traka gidumbol lang gid sa multicab. Gidumbol. Mo to nga pagkakuan na to naigo sa kaning kilid. Then nalabi kato may nagrabe nakuan man gid nalabay man gid siya.
Ang driver sa boom truck nga si Efren Sikuya, mihulagway nga hinay ra ang iyang dagan ug iyang nakita sa layo pa nga kusog kaayo ang dagan sa multicab. Tungod sa kakusog sa impact, mayong pagkalagpot sa mga naangol nga sakay sa multicab ug pipila ka sakay sa boom truck. Oh, kusog na ang kurbada. Kusog ay sa tanan. Yan ako nagsug mo. Tapos kusog ang kurbada ang multicab, di kay gamay. Ya duwa man siya kuan abot sa gilid nito. Ang boom truck gipanagiya sa usa ka rehino Sanchez sa Grow and Green Construction and Development paingon unta sa dakbayan sa Toledo aron magkuha og tanom. Ang igsuon sa tag-iya nga si Benji Sanchez nagkanayon nga iya pang istoryahon ang iyang igsuon kung unsa ang ilang posibleng matunol sa mga biktima. Ang usa sa mga inahan nga sakay sa multicab nga si Josephine Arilito nagpatabang sa kapulisan kung unsaon pagpangayo og tabang sa tag-iya sa truck. Sabihan mo mo akong anak ko, sakit na ginahawal. Di man sila kay paminahan pa ko nilang police report ginsay sa daan. Dili ko na sila mo kuan, di sila mga dili sila mga anbam. Di sila bang amo ba nga yang yung nasir ka ng amo nang kung iparelease dito ka na di man mo ko ng South Jail kay ipapresenta rin sila nga tag-iyos na para marakuan tong mga building ba. Wa pa sa masuta sa kapulisan kung si kinsa ang sad-an sa mong panghitabo ug unsay hinungdan sa mong insidente. Panawagan sa kapulisan nga magbinantayon gyud ilabi na sa mga kurbadahong dapit aron makalikay sa disgrasya. Sa nawadaan ba sila break, ma'am? Kaya wala may sulti ang driver dito. Mutanam si driver nga, ingon siya nga, dili ko dingon kakusugan niya dagan. Kaya tungod, kurbadahon po na niya. Siguro, dili ko siguro, suwito ba siya sa lugar. Brain curve na siya nga lugar, hila na siya nga dapit. Naglaraw ang kapitan sa mong barangay nga magbutang yun og pahimangno aron makabantay sa ilang hulagwayng hilan nga dapit. Tuli kanina na may gibutang niya na sonahan sa kuan na slow down yun diha gibutang sa taga DP. Dato lang yun i-request po sa DP nga pabutangan yun siya accident prone area ba. Ako ning pabutangan nila og signage sini. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vistil, News 5. Ang military moabag sa pagpaniid sa mga armadong pundok nga posibleng gamiton sa mga politiko karong eleksyon. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Bantayan sa Central Command ang mga armed groups nga naglihok sa Kabisayaan nunot sa nagsingabot ang eleksyon sunod tuig. Buot nila nga malikayan nga magamit ang mga armadong pundok sa politika. Kami po sa Central Command ay naghanda na upang maibsan yung worries ng taong bayan para sa mga quote-unquote goals. Kasi ayaw ko naman sabihin na goals kasi hindi ko naman sigurado kung meron talaga. Makig-alayon ang military sa kapulisan alang sa assessment sa mga lugar nga posibleng adunay init nga panagbingkil sa politika. Lakip sa ilang himuon ang threat assessment sa mga politiko nga adunay hulga sa ilang kinabuhi. Gipasalig sa Battalion Commander sa 47th IB, Lieutenant Colonel Dodgy Bilyoga nga nagbase na karon sa Bohol nga magmalinawon og hapsay alang sa presidential ug local elections sunod tuig. Ang election duty ay isang normal na part ng aming mandato to help the COMELEC and Matud sa commander sa 47th IB Battalion sa Philippine Army nga gikan na assign sa Negros, wala pa hingpit na wagtang ang presensya sa New People's Army. Alang kaniya, mas hapsay og malinawon ang lalawigan sa Bohol kon itandi sa Negros Occidental. Ang Central Command dugay nang mideklarar nga insurgency free ang lalawigan sa Bohol. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gipanglantawan nga mahuyang kuno ang kahigayunan sa pagdaog ni Governor Junjun Davide sa 1st District sa lalawigan sa Sugbo. Mayor nga sakop sa LP, wala makauyon sa gibuhat sa gobernador nga mag-endorse sa ilang mga kaatbang nga mga sakop sa alayon. Kini ang giaksyonan ni Leslie Caminadi Vistil.
Dako ang pagtuni talisay Mayor Johnny V. De Los Reyes nga muminos ang kahigayunan sa kadaugan ni Governor Junjun Davide, Vice Governor Agnes Magpali og mga sakop sa LP nga national candidate. Matud pa ni Mayor JVR nga walang unta gihimo ni Davide ang pag-endorse sa mga sakop sa Alayon Party sa mga gulyas nga kontra sa ilang Liberal Party kay nakadaugman ang gobernador sa milabayng eleksyon nga walay suporta sa Alayon. Nang hinaot si Mayor JVR nga way sakop sa Alayon nga motraydor sa gobernador ug sa mga national candidates sa LP nga gisaaran og suporta. Sa amo mura dili gyud kaayo maayo sa amo mga LP. Pero maayo na dito sa nasyonal. Kay tanan, pero ang kuyaw lang basi kining mga tao nga iyang gipasunan libre, like for example kaning mga Alayon, ug tinuod ba yung mo support dito sa nasyonal o mismo kang gobernador Davide. Manghinaot lang ko nga di nila traidoran si Junjun Davide nga ingon taron nga nihatag higayon nila nga masuna libre. Nang hinaot si JVR nga ang gibuhat ni Davide sa Karkar dili niya buhaton sa Talisay. Og ilang gibuhat dito sa Karkar ay lagwatas Talisay. Kay kami daan may nagsulti nga di mi gustong suna libre. Daan mi gasulti sa diri sa First District nga di mi gustong sula libre. Gusto na mo nga kanang unungan jud mi. Kay kami sad mo unong sa ilaha. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi, Vistil News 5. Usa ka kooperatiba nangayo og tabang nga mahatagan og direktang akses sa international market sa ilang mga produkto nga pang-export. Pagkakaron mga komprador nga mamalit sa ilang mga produkto ang nakapahimulos sa pag-export niini gawas sa nasod. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Mga dekalidad ug maanindot nga furniture creations. Pipila lang kini sa gibida sa expo sa kagamahanan sa Tacbayan sa Mandawi. Apan kinsay magdahom nga kining mga mugna sa iminasyon sa matrabante nga kani gipang taktak sa madagko nga furniture companies mahimong pang-export. Ang mga world-class mugna ang gikan sa Tabuk Allied Multipurpose Cooperative nga 5 ka tuig na nga nag-operate. Sa puhunan nga 60,000 pesos nga gitampo-tampos sa mga miyembro, ilang gisugdan ang ilang kooperatiba. Makalabay ang pipila ka tuig, doon na sila'y tinuig nga ginansya nga 1 milyon. Ang number one lang problema is financial. Kaya ang atong mga materyales sa Cebu, mahal siya sa masaratan. Sa Mindanao po na ito siya makuha. Hangyo sa kooperatiba nga matabangan sila sa pagpailas sa ilang produkto sa gawas ug di ilang dinhi sa nasod. Nagsaligra sila karon sa local buyer nga mo'y mobaligya sa ilang produkto abroad. Laing proudly Mandawi made ang labing unang fiberglass ukulele sa nasod. Mahal ang ukulele, apan gisigurado ang kalidad ini tungod sa mga material nga gigamit nga pang-export na sa Japan. Laing lig-on nga produkto sa expo, kining mga bags nga ginama sa mga retaso sa mga lingkuranan. Gikan sa Germany ang mga materyales sa bag o kay pang-outdoor ang materials, waterproof ang sud ini. Mismo mga trabahante usab sa kooperatiba ang nangunay sa paghimo sa mga bag sa grupong Demco. Ang bag nga materyales na niya ba, dili mabasa galing sa uwan. Mao nang gigamit para sa lasit kay para outdoor man. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga opisyal nga kandidato sa LP sa 1st District nga nagkigatbang sa mga sakop sa Alayon, makadawat gyapon og suporta gikan sa partido. Ang logistical ug financial support ilang madawat bisan og dili makakampanya ang gobernador pabor kanila. Kini giaksyonan ni Jinky Rosit. It will affect the relationship. Gipaybaw ni Vice Gobernador Agnes Magpali nga napanlantawan na daan ni Governor Davide ang negatibo nga sangputanan sa gihimo niya nga pag-endorse sa mga kandidato sa Alayon Party. Gihulagway ni Magpali nga andam na si Davide kung dunay original LP members ang masagmuyo o mubiya kaniya. Apan iyang giklaro nga gibuhat lang niya kini tungod og alang sa suporta nila sa National Liberal Party. Giwarningan gani siya nga delikado because ma-neglect, ang local parties maninguha na lang sa ilang slate. Niingon si Gov, that is the risk I will take because I am really doing this for the party.
Gipaybaw ni Magpale nga way plano si Davide pagtungtong sa entablado sa mga kampanya nga himuon sa 1st District. Maninguha na lang matod pa silang Davide sa iyang kaugalingon nga pagpangampanya. Apan gipasalig ni Magpale nga bisan og nasagmuyo ang original LP members kanila, makakuha gyapon sila og logistic support ang mga mayor. LP will be expecting a party funds. Okay. So dili gyud sila pasagdan po. Dili pod gyud sila pasagdan, dili gyud. Alang sa Aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Ola mga igsuon, nagpost og usa ka masulubong mensahe si Miss World 2013 Megan Yang sa iyang Instagram account nga adto nakalabayng Oktubre 20. Mensahe kini sa pagpaabot sa iyang pahisubo sa mitaliwang beauty queen nga si Miss Austria 2013 nga si Ina Kadic. Usa si Ina sa mga nakatigi ni Megan Yang alang sa corona sa Miss World 2013 sa Bali, Indonesia. Giingong sa maong prestiyosong kompetisyon, nagkabaton og closeness ang duha ka beauties. Hinungdan nga nag-uol si Megan sa dihang iyang nahibawan nga namatay kini tungod sa usa ka aksidente sa Austria. Namatay ang 24 anyos na kanhi beauty queen na human kini aksidenteng nahulog sa bukid samtang kini nagjogging ni adtong Oktubre 19. Matod sa report sa Mirror Online ni adtong nakalabayng Oktubre 20, regular nga magjogging si Ina sa bukirang bahin sa hometown ni ini sa Tirol, Austria. Aksidenteng nahulog ang former beauty queen sa kapin 30 ka metros gikan sa naandang agianan nga bukid ni ini. Giingong nakaangkon kini og serious head trauma og injuries sa iyang lungs ug pelvis. Gidala dayon si Ina via air ambulance sa usa ka hospital sa Innsbruck University. Base sa report, nakahimo pa kini sa pagtawag sa iyang igsuong lalaki aron sa pagpahibaw nga naaksidente siya ug kalit na lang kining nawagtangan og panimuot. Nidaog isip Miss Austria 2013 si Ina Kadic kung diin gipildi niini ang 17 ka mga kandidata sa maong kompetisyon. Giingong human siya misalmot sa Miss World 2013 panagsa na lamang kining mohimo og appearance sa publiko. Ug mao kadto naglangkob sa atong Lights Camera Action Showbiz karong hapon hangtod ugma mga igsuon alang sa walay katapusang mga showbiz chismis o banikon ninyo matag alas 7:30 hangtod alas 9 sa buntag Lunes hangtod Biyernes sa Rated JP sa Radio 511.9 News FM Cebu. Alang sa mga nag-unang aksyon showbiz, kini si JP Lauquat Serra ug ang atong word of the gay nagkanayon. A worm has 5 hearts, a octopus has 3, a human has only 1. Kaya pag nagmahal ka ng higit sa isa, igugol mo na kung anong hayop ka. Agay! Maukato ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon!